and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29! Inom ni si Aldrin. Miko, ikaw na? Oh, uy. Mercenita, ikaw sob na? Miko. Miko. Oh, Miko, tabagi ko. Gipalayas na ko sa akong anak. Tungod kay nahurot na ang iya gipadaang kwarta na ako. Tungod ni mo. ha? Uy, Mercy. Mercy, taon ako. Nagbuwag naman ta. Usay nagbuwag. Misaan ka na ako nga dili kita magbuwag. Dili ba, Miko? Ha? Pero kuan, nagbuwag na tayo. Wata magbuwag. O kinahanglan imo kong tabagan karon. Misaan ka nga magpakasalta, di ba? Ha? Uy, Mercy. Balik lang si mong anak, uy. O, pangayog pa sa'yo, no? Gipalayas talagi ko sa akong anak. Ug ikaw man ang nakaingon kay gihukukan man ko nimo. Oh. Kinahanglang luwason ko nimo sa kalisod. Kasabot ka? Ha? Uy, hunting. Mo patay na kaday? Unsa pa may mahitabo nako karon? Wa na magkoy nahot. Nahurot na nimog suyo pag akong sapi. Kalma lang. Lingkod na. Dili ko. Kinahanglang mo desisyon ka karon kung makig-uli ka nako o dili. Dili taon, Mercy. Kung mauna, magpakamatay na lang ko. Ano? Ayaw taon. Ito mawasi mong edad. Nagikog-hikog ka tungod sa gugma. Buhi ko. Ay, gusto na kong mamatay. Gusto na Ayaw. kong Mercy, mamatay. Mercy, Bye. Buhi ko. Niyanig ko. Buhi ko. Kung sa mo? Pasagte kong maghikog. Gulit iyan ka mo. Dali. Gulit Ano naman eh? Buhi ko. Hoy, waiter ko. Naunsa mo din eh? Bay, sige na bay. Gulit iyan ka mo. Ha? Waiter ko, ha? Waiter lagi ka? Buhi ko. Ma'am. Buhi Unsa man? Ano man tawag Unsa? Yung sa din yung gilugan day. Hunting. Gulit iyan siya bay. Pag-isas mo. Waiter, ikaw. Kalyot, ma'am, waiter ko. Waiter lagi ka. Hitabang diha. Ayaw taon mo iskandalo din eh. Bay. Waiter ko. Waiter ka no. Bay, pugi. Ayaw na pahiko ka ha. Asa mo kapaingon? Miko! Asa ka paingon, bay? Miko, ayaw ko ma'am. biyahe. Ayaw. Pagwahin. Manggawas na din eh. Ula. May gawas ng ata si mata, ma'am. Dili na ata! Make up na! Diyan? Make up din. Sir, waiter ko. Lagi ka. Lagi kunting waiter, uy. Lagi ni-form mo ka. Ole, bayri na taon mo, sir. Sa'yo Hoy, kauban, hoy, sir. hoy. Ay, ako. Nga doon kipugan bang kunin mo sa kong paghikog, ha? Ayaw. Unsa man problema, uy. Di maghikog spikas, maningil spikas. Boy, ina ni hunting, mami. Nabi, kung saan ang maghikog, uy. Ingus lula, di git malangit kung maghikog ka, di ka malangit, na. Gadong iya magkukipatoo nga mahal ko niya. Oh, kita na misulti na mahal ka niya. Ma'am. Si Miko. Nayabag ka, ganun may katawa ka, ha? Ganun may katawa ka? Nainad sa kang Nico. Nagano mo. Mangingilat siya. Uy, Mangingilat. Sir, waiter taon ko, Waiter lagi ka. Bayad na taon. Gusto na taglain na nasunod kayo, ni. Gusto na balik ka naman niya. Kining nang, tuway usas bayi ay. Naghubog sa tutungod kay gilikay-likayan ni Miko. Daghan og babae si Miko, di ay? Mulang, kanila waiter mo eh. Imo na niyo. Diko. Ikaw ba? Ikaw nang ba? Oh, ma'am. Giapil ba ka niya sa iyang listahan? Uyab mo? Oo, girlfriend ko niya. Napatuo ko niya nga buutan siya. Nga mga hamtong yun ang iyang type sa babae ug dili batanon. Unsan ni amigo na ko? Hindi naman mahadog gabaan. Sa gabaan, ha? Magkagaba naman ka. Tiguan ko kay ka. Iya pagkikang gidagino. Pagay! Huwag kay batasan. Mga pakmangga! Buwiset ka! Tiguang niya animal! Miko! Anong gihapak mo ko niya?
Sir, Niya pag ginaay ka? O pag ginaay ka mulagaw? waiter taon ko. O wait, lagi ka. Kasi may ato. Bayad, ikaw bayad ng tanan, sir. Ha? Oh, nana, oh, tanawa. Di- Nana, oh, Uy, lista. mamaw niya akong bayranan. Oh, misibat man tong imong amigo. Ay, kagtal binuang, sir, ha? Oh. Ya, ikaw, kaya magkabayad, ani. Ha? Ay, salamat taon, kasibat ko. Ay, ani lang magpaabot na alin din sa iskina. Di pa ko mahimong mula sa bahay kahit ganig. Tuwa pa si Estrella dito. Laaya ni amigo na ko eh. Nahurot magi akong kwarta. Hasta pamliti na ti man. Kilakon mo ko. Ihila ko ng tingin kahit ubos ako eh. Naliman ka? Iya ko gipaapas. Ano bayad siyang na-order nga pagkaon? Tanong mo ko na. Kilakon ko na. Asa mga kuhilak no? Nagamtao dre. Dia may iskina eh. Iskina gamay. Kinipahit na ni. Sakit ka na kundugan na. Gibiyaan ba ko? Magpahibos yung tawa na. Ala. Ninagigos lang Miko. Naabot kita akong binaktas. Sikitas kong tiloy. Salamat. Naabot kita. Bay, Oh. ano na dugay man ka? Ha? Ay, lala. Kuntag da eh. Sukog na. Yay, patay na ko ini. Ako na nga maman. Kailain na ning mga inosente kung mo'y mahiubos. Bay! Bay, wala ba yung si Stila pagkabot ako din sa bahay gabi? Bay! Oh. Ay. Ibuntakan ko sa pultahan na. Suko gina. Sikitas tiin ako. Maramang natata. Sili na ako. Duka pa yun. Tayo busa gina kung may miiko eh. Giilad ko niya. Gipapas ako rin mabayan sa daghan niyang gi-order. Hapit ko basabad sa hunting itong hamto nga babae. Naduklan bigyo ko. Luoy kay kwadra. Luoy. Siya maron ba? Bay, Aldrin! Bay, mga oras ta, bay! Kaon? Kaon ka po na siya? Kadaghan is na kaon niya dito sa restaurant? Bay, Aldrin! Sorry na, bay. Naibaw mo ko nakasaha ko di mo. Kung kayo na ko pangluod. Pasayluan lang ko kay maan kang bayot, ana. Bayot? Mabayot eh mga lalaki din sa syudad kung manuod. Bay, gawas na. Oh, Silua, taong ko, bay. Sige na, mga oras ta. Kitabangan kag pangita sa imong uyab. Dali na, bay. Uy, gusto. Si Ana. Nakalimutan ako sa singsing ni Lula nga tuwa niya, Nada. Uy, nanawag. Nanawag. Hello? Aldrin, Oh. kumusta? Ana, ikaw ni? Yes, ako. Sorry gid kaayo nga wa ta madayon sa atong sabot ha. Bay! Bay, Aldrin, gawas na, bay. Wala, may kayong gikaawa mga Mahimo oras na ta. tayo magsabot nga magkita og usab karon. Unsa? Tinuod ka? Makikita na gid ka na ko. Mahinayon na gid ni. Oh, Asan ta magkita? Bay, Aldrin! Gawas na, bay, oy! Pasayluan na taong ko, bay. Nagbaso lagi ko kung nabuhat gabi, bay. Akuan, isaad na ko ni mo. Bayaran ti gas kong nautang. Ay, salamat. Salamat ka nangabli na yung kanako. Sige. Magkita ta. Ligi. Mayo kay ko mangitag. Babae, oy. Gaya ka pala ka. Magkita unti ka. Uy,
Usam to siya, huwag mo tagda. May makikita niya. Ganahan ka bigig sa ikaw na ko? O sige mga unta. O sa may gusto ni mong kanon. Bay, kisa man ang gikasulti ni mo. Bay, Ikay mo gastos tong kanon? bay, kinsa man na, bay. Oy, di man maayo sa babae mo yung gastong lalaki. Maingon man ito si Lula nga. Andoy, dakong kauaw sa lalaki kung magpagastong babae. Ano siya? Hoy, kinsa nagkikasulti ni mo, oy? Di na din nauso din sa syudad. Ang babae di mo gastong lalaki din eh. Give and take. Di makutag doon yung tawanan. Sige. Sige, magkita ta. Pabuta ko diha. Sige, bye. Berlin, kinsa man to? Ang ako pinangga. Bay, kinsa man mo pinangga? Hoy! Bay, Berlin! Bay! Sirit lang ay. Klaro na kayo. Mono to ang anang iyang gipanghambog. La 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 Tanawa ko ko, be. Huy, tanawa ko ba? Kung buutan na ba kog dagway? Uy! Buta na kagdagway, uy! Ako karon si Ana. Oh, kaya naman bitaw ka? Tay paasam ka, ha? Magkikita ko ni Aldrin. Ha? Oo, bandan ka? Ayaw sa man. Manghuam na sa bugaw to? Ayaw, kay publiko karon. Og may maldito kung magawa nga mao ikaw. Ha? Og aron, murag tinuod ang akong drama. Kung tuan ako dito, mo text ko nimo. Unya, inig-text na ko nimo, tawgi dayon ko. Nganong tawgon taman ka, ha? Masuko ko na ka na ako. Mangita ka na ako. Sige. Maguwang ko ni mo ron. Ha? Ana, good. Sige, ato na ko ha. Manoy, ikaw ni bahala din sa Ngayon na! Mura mag-angel! Ala, maabot ba ka to si Ana, no? Maabot ka dapita ang gingon nga among abutan. Magtansrain. Aldrin? Ana? Mura kag Diyosa. Sorry nga nadugay ko ha. May problema eh. Daan naman kong giingnan ni Lula nga. Andoy, ang babae sabton sa tanang higayon o dili pa sa puton. Mao ba? Oh. Abi ni mo, kanahan na ako makikita sa imong lola. Ha? Tinood ka? Ubanante ka sa amo sa bukid. Ha? Malipay kita sa Lula. Kung makita ka niya, kay muram kag Diyosa. Ayaw lang, uy. Gwapa, gini mo, ana eh. Karoon ko makakitag ana nga gwapa. Kasagaran sa ana nga, ako masugatan, mga gubaon magnaong. Ayaw panaway, uy. Unsa man, gigutom na ka? Ha? Gutom? Ganina, pero karon wa na. Kun mauna, mutupad kog lingkod nimo ha. Humuta ni mo, ana. Humuta siyang buhok, oh. Aldrin? Na-in love na ba ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!